Pabiling wala mo patimaw sa kapulisan ang lalaking giingong yawi sa kasulbaran sa linuog nga pagpatay sa dalagang si Rhea May Tukmo. Kapin usa ka semana na ang nakalabay bisan sa panawagan sa kapulisan. Nunot niini, gikonsiderar na kini karon nga person of interest sa pagpatay kang Rhea May. Subay niini, giawhag karon sa kapulisan ang si bisan kinsa usab nga nakaila sa moong lalaki sa pakig-alayon dayon kanila aron makatabang sa ilang padayong investigasyon sa pagpatay ni Rhea May Tukmo. Gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Ernio Dalugdog, ang direktor sa Cebu City Police Office, nga among lalaki gitumbok karon nga person of interest sa kasong pagpatay ni Rhea May. Human nga kini ang giingong mibaligya sa cellphone sa dalaga sa usa ka tindahan sa may Carbon area. Giingong gisuwayan unta og paabli sa lalaki ang cellphone ni Rhea May nga nakalak apan gipangayuan kini og 800 pesos sa duha ka tindahan nga iyang gisuwayan og duol. Gumikan kay posibleng gimahalan kini sa moong kantidad. Gibaligyan lang niini ang cellphone og 2,000 pesos. Apan gihangi usab kini og 1,700 sa tindahan una nahalin. Human mapalit sa tindahan ang cellphone, giingong gireset usab kini nila dayon. Apan diha na kamatikod nga iya ni Rhea May ang maong cellphone. Human sa duha ka adlaw, human nga adunay nag-inusarang hulagway sa dalaga nga nahabilin sa gallery sa cellphone ini nga wa pa madilit atol sa pag-reset. Niining tungura, dali nga mitaho sa kapulisan ang tindahan, hinungdan nga milutaw ang dagway sa person of interest, sumala ni Dalugdog. Amo nang gipa-check sa kuano, amo pang gipa-check sa Rako. Kay base niya og nay mga communication nga posible gikan sa biktima ug sa maong suspect. Samtang nasubay na usab sa kapulisan ang posibleng lakaw ni Rhea May niadtong Domingo, Hulyo 16. Ang adlaw nga gikatahong katapusan nakitang buhi ang dalaga. Base sa mga CCTV footage nga nasubay sa kapulisan, alas 3:50 sa kadlawon misakay kini og usa ka motorsiklo nga color yellow. Paingon sa dakbayan sa Sugbo, 30 metros ang distansya sa gipuy ang panimalay niini. Diya sa may barangay Luok, dakbayan sa Mandawi. Nakuhaan usab ang susamang motorsiklo nga giluwanan sa dalaga sa CCTV sa may habig sa Panagdait, barangay Kasambagan, dakbayan sa Sugbo. Sunod nga nakuhaan kini sa CCTV sa may usa ka hotel sa Dan Iscarrio, hangtod na sa barangay Kaputhaw. Samtang ang katapusang lugar nga nakuhaan kini sa may habig na sa barangay Guadalupe. Dili hinon kay maklaro sa kapulisan ang plate number sa motorsiklo. Gumikan sa suga niini. Matod ni Dalugdog nga dako ang posibilidad nga haduol ra gyud sa barangay Tisa di napalgan ang patayng lawas sa dalaga na hitabo ang krimen. So posible padulong na pud ni sila og labangon. Pag kini murag duol-duol naman lang ni kay duol-duol naman lang dito ang barangay Tisa pod. So posible dito na to ni ma-determine kung asa gid ni gidrop or asa ni gidala ang maong biktima. Pero sakay pa si Rhea May. Sakay gyapon kay ma-identify man si Rhea May tungod sa iyang suot na katong murag na silhouette na katong Adidas na kuan kanang jacket niya. Kinsa tong adunay kasayuran kalabot sa lalaking gipangita karon sa kapulisan. Kalabot sa kamatayon ni Rhea May, mahimong makakontak sa numero 0998-598-6292 o diretso lang dangop sa Police Station 10 sa CCPO. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.